Siyempre, sama sa ingon ganiha. Paano ta makatukod kung imong income naa o sa wala? Kulang pa sa kaon, di ba? Kay kami dol, bisag ingani akong balay dol, lami among tulog, lami among kaon, bisag isda-isda lang mi. Wa mi na agrabyado nga tao, wa koy natamakan nga tao. Dol, dugay naman ka ga vlog unya na apa jud kay income sa Peaceport. Nganong wala pa kay tarong balay. Grabe naman ang comment ni Matats. Makatulong ng puntag laway. Na ako income sa Peaceport, ga vlog ka jud ko. So ani kasabton ta ka dol. Kani akong balay dol mo ni. Ana dol oh, papanan mo man dol. Wa pa na mapluringi dol. Kalakat. Oh. Karon dol. Nganong wala na ko ni mapahuman akong balay dol. Kasabton ta kas akong income sa Peaceport dol. Ang akong income sa Peaceport dol, usahay naa, usahay wala. Usahay makaingkang og 300, usahay 500. Karon dol dito tas 500. Excuse me. Katong 500 dol, upat ako estudyante. Isang elementary, high school, duha ang college. Karon dol, kaning high school nako elementary, ang pamasahe kada adlaw ani is 120. Kani isa college nako 120 pod, 120 pod ni. So tulo na sila tag 120. No, kay upat man na sila tag 120, 120, 360. Pilay mabilin sa 500 dol? 140. Kuhaan ko nagbugas dol bali 2 kilo. Pilay bilin dol? Sa tag 50 ang bugas karon, 100 ang 2 kilo. Pilay bilin 40. Ang 40 dol lamas na siya. Mga asin bitchin anak mo di ba? So wala pa labot ang 40 dito dol og tubig. Mo nang dili ko kapahuman ni akong balay dol kay nag-focus ko sa akong estudyante. Ang akong income dol ginahapak na ko sa akong estudyante, no? O isa pa dol, wala man pud ko nangarap magwapo mig balay dol. Ang akong pangarap aning kalibutan dol, makapahuman kog pa-eskwela sa akong anak. Mao na akong pangarap dol para paabot sa panahon matigulang ko, naay mo atiman sa kuha, naay magpakaon sa kuha. Bahalag sila ang nangadato, di ba? At least naatay gikabilin sila bago tanawala aning kalibutan. So mao na dol. So karon dito na pud sa Facebook, kay ingon ka vlog ko. Ang akong income sa Facebook karon dol, hinay kaayo ang atong views karon dol. Kabalo mo ana bisag kinsa content creator gamulo sila kay nganong kagmay tag views, kagmay tag income. So usahay dol dito kumukuha og pamugas, pangkuryente or pang estudyante. Kay usahay dol may maghabo mi karon pag ugma wala. Usay tulo ka adlaw dol wala habo mi. O asa ta makuha ana? Mo na magkautang-utang ko dol usay magabal-habal ko. Mao ni dol. O sibog dito para makita nimo kabuan akong balay. Sa likod ana dol, trapal na dol ang akong bungbong. Dagan silingan ingon sa kwadre, kwartahan na daw ko, vlog daw ko ngano ingani daw akong balay. Wa mo kabalo unsay akong pangarap, unsay akong plano. Siyempre, sama sa ingon ganiha. Paano ta makatukod kung imong income naa o sa wala? Kulang pa sa kaon, di ba? Pero am ko labutan ng silingan dol. Kay kami dol, bisag ingani akong balay dol, lami among tulog, lami among kaon, bisag isda-isda lang mi. Wa mi na agrabyado nga tao, wa koy natamakan nga tao, no? Kung na magaling ko'y utang, siguro ang tuba lang siguro kay giinom kog tuba. Maura na dol. Wa ko'y nasagasaan nga tao dol, so lami akong tulog, no? Isa pa, kinsa ko dili gusto mangarap og balay dol, di ba? Sa karong panahon dol nga dili patatantong sikat, dili patatantong kilala. STS lang sa ta. Malay mo basig maabot ang panahon dol, tagaan ta sa Ginoo kanang tinatawag og grasya, di ba? Pero sa karon dol, gina-focus na nako ang akong income sa akong estudyante. Mao na dol ha, unta nasabtan nimo akong istorya si mo dol, ay akong tubag sa imong comment dol nga anong di na ko nimo pahuman akong balay tungod kay upat ang akong estudyante. Duha ang college, isa elementary, isang high school. Dito pa lang dol, kulang pa dito akong income sa Facebook.